Luyon tambal sa stress. Hi guys, tudloan ta mo unsaon paghimo sa luyang. Dapat i-sure nimo nga imuha ang lubi ug imuha pod ang saging. Unya og wala mo ilusong panghiram og ibalik po dayon sa tag-iya. Ayaw ang kuna ang dili nimo responsibilidad. Mali dayto. Unya, dapat humanon po ninyo og buhat. Ayaw pagbuhat og daghan kung dili ninyo kaya humanon. Unya, ibilin na ninyo ang inyuhang responsibilidad sa lain pagkahuman. Kung dili mo matagaan, kay magdinalo naman ang nihuman sa inyong responsibilidad, masuko mo! Kamo pa'y gitabangan, kamo pa'y mag-wild niya, te! Unya, moingon dahil magdalo kay gluyang si Kinkin, murag siya'y naghimo nga di rabiya. Hangtod maabot na lang og barangay kay tungod sa kadalo. Lesson learned. Ayaw pagbuhat og luyang kung imuharang ipanghatag sa mga tao. Kay pag-abot sa panahon, ikaw ray balik taron. Ikaw pa'y nang hatag, ikaw pa'y mali. Usahay no kay makapanghinuktok ta. Kay bisan unsa ka maayo pa ang imuhang gibuhat. Unya dili pabor sa imuha ang balaod. Wala jud kay mahimo. May pay magpuyo og malinawon. Murag matinuod na jud to ang akong kanta nga